Kala na to nimo, Inday Liog. Ay, ginawang kinabuhi. Erin, unsa may pangalan to sa imong vlog? Inday Liog. Hindi. Unsa man, Inday? Ayun, manang. Eh, lagi nang manang kay sakit tong tuhod, ana. Di manang mo dyan ko sa mo. O manang, manding. Manding! Hello mga bay, kumusta mong tanan diha? Goy, Ginoo, gangisi lang mga dagway na mo. Murag ka ng full charge kayo kay tungod sa kapig. Yahak, wala katulog. Mga ondita ninyo mga bay, di ako ipaibog ninyo. Red rice. Paibog po na dito sa imong video. Red rice. Naghimo nag-vlog diha. Nag-vlog naman sa ti Irene. Oh my goodness. Oh, Sige, dahil red rice, dahil paliya, nga, duha kutsara. Dayon, Sunuron kayo. oh, di ay iskabichi. Gignam to na ko sa Irene nga mag-vlog na kati Irene ka nag mga behind the scene imuha. Na mag-usay ipanghimo na ko na kay di man ko ka video. Sige, video sige. ko okay ra ko way problema. Bahalag nagtungko diha, nagbilangkad, nag Day, kuan mga bay kaning manok ba nga gi adobo. No? Ang gisado. Gisado. Oh, manok Day, gisado, iskabitsi, mga unta. iskabitsi, Oh, o sige. palya. Oh. Magkuan Magkuan habhab. Magkuan mi hating kapatid mi ni Ate Irene, mga unta ninyo mga bay, salamat kayo ha. Red Oh, rice. sige na, pagputo. Organic. Pinati charing pa Organic. organic. Ugani ang pagkaon ron mga bay. Namunaw naman tagahapon no, so okay na ka ito, sinundalo ni Ron. Irene, pagkusi na dayon diha pa ko. Kuan na tag kutsara nimo be ihiwaan ni kay magtunga ta. Ah, unsa day tunga nimo anong skilid ra man na. Ayo. Tunga agyod siya galing. Tunga pero sa unang panahon pag kusi-kusi Tunga gyud ay ika na lay ko si ano. Uy, kini mong kutsara kay wa ko'y kutsara. Yan, Naglali siyang giri mo. Uy, unsa na may ura ay man day ko'y relo. Unsa na mang orasa ron tanawa daw. Di na makitaan. Uy na. Launa naman siguro. Uy. Lagi unsa na mang orasa asa man tadapit mo scroll ano. Gihak maning kuko na to pandamay maning kukuha maglisod tag pakle. Alas 12:52 ang takna sa kautuhon. Nalipasan na ta ni Terry. Sige, sige na tagkatawa ni ron kay wala. Paningot na. Pag na tubangan na imong vlog diha. Daw pa lagi kay ta diha ba? Agree. Unsa may mga bay pag suggest mo diha bi kun unsay atong ingala ni Ate Irene sa iyang vlog. Sige, hating kapatid sa mga sudaan. Pero sa una ba nga, kusi-kusion na sa itong inahan ng mga sudaan, ginagmay niya. Kusion po na ito, ginagmay po, ilinya-linya. Ilinya ra ba yung Sa plain plato? plato, kada hungit. Hungit. Kuha na sa sudaan. Asa man ilinya po tani? Pwede. Ilinya ari, di ara akong gikanan. Pyrex naman ay akong gikanan. Tagsa ta. Sige, tagsa po. Sige, hating kapatid ta. So, hal sago naman isabaw ani. Sige, mga una ta, o di ara, yung kusara. Kay nga no ugnay mo palit. May nang nagkuan ako. Ganihara man unta mi mga mga baya. Doon na may nitawag akong higala from Canada. Oh, kuan din sa San Francisco, California. Si Bay Loni Katimbang. Loni mo bay, salamat kay sa imong pagtawag og sa opportunity nga imong gi-offer nako nga magkita tapuhon para himuon imong ay di na lang nako istorya ha kay surprise mo dai na no. Siya lang si Ton. Itingog po sa imong video ta Erin. Mo siya po sige ra magkaguan. Amang. Kinahanglan mo magtingog gud sa imong video ana para malingaw pud nang naminaw. Di lang sila gut mo malingaw pa sila. Wala no. Gahapon sa hapon nagkape mi ni Ate Irene. Sa tong oras sa Ate Irene atong kape alas 2, alas 3. Murag alas 3 na to ba? Sus kapin. Nagkape ko og kupi ko. Nya, katong kupi ko Idubol man ini mo no. katong kupi ko akong giinom katong itong itom kaayo. Isog to. Oh, isog kaayo din pagkahuman taud-taud. Murag pila po na ako nga mo kape. Ang kape ko duha ka buklin and green mga bay. Lin and green, lami biya kay siya no kay pinong kaayo ba pagkaku ano? Ang lin and green. Wa jud siya kuan kanang Lami law. siya. Dugay na biya to gihatag sa ako ni Bay Ash Francisco. Bay Ash Francisco. Sige biya kong invite ana niya mga tunig buhol, mga tumuglete. So magidi man gid mabiyaan ang kabilinggan na to mga bahanding mga bata. Man jud mabiyaan kay wa mo gilaing mag-alima nila. Alima siya man na baboy.
Hindi lang ay mag-atiman nila mga bay. So, di ko kalag-lag. Pero na lang kung Sabado, Domingo, pwede kayo. Eh, mo to. Abtay na lang alas 2 sa kadlaw. Wag yun ko katulog. Andot lang yun. Alas 2 sa kadlaw. Ay, nalabanan jud to day. Na-overdose ko no sa kape. Duha. Oh, doon. Sa kapag kopi ko, hard pag yung kopi ko. Diba, usa man 7 raman to kabuok, 7 kay 7 days. Oh. Usa-usa ra gid Usa ito ka kada na adlaw. adlaw. Din ang ginamit sa mga bay. Try din niyo ha kung gusto niyo mo try. Lami Pwede kayo kunin yung kontakon. Dayon, di mo naman ko distributor ana pero wa pa na ako maasikaso kay kanila lagi busy kay ko pero di man ko mo distributor ko. Wala na ako makilawi ang produkto kay lisod po no nga mamot-botaan ang produkto ha nga dili epektibo sa atua, di ba? Okay kayo. Doon mo to nindot man di siya no? Ganan kita Erin order niya ko ha. Orderan di kag Kuan nya, na po di mo mga viewers da. Hello mga kaliog. Hindi yung. Hello ninyo diha kung anahan mo order og lean and green coffee. Feel free to message to Ate Irene Subico and of course yours truly Inday Kebkeb. My personal FB account Joy Dawco JHOYDAOCOH and my official Facebook page nga ako na jud ang naghimo Inday Kabkab ng Kuwait. Daghang salamat mga bar sa inyong pagsunod. Maraming salamat talaga sa pagsuporta ninyo na hanggang ngayon nandyan pa rin kayo. Hanggang dulo, ilalaban nyo ako. Maraming salamat talaga. Utang na loob ko sa inyo lahat ng pangyayari sa buhay ko ngayon. Utang na loob ko talaga sa inyo mga bay. Wala ako kung wala kayo. Pero, unsa ba? Unsa yung tawag na Erin? Yes, correct. Okay. Mao na to, director? Ay, Ginoo tabang. Then usa man to sa kape mangutang anong naabot naman tas salamat lang gud dito daghang salamat yung mga bay ha. Dako kay tabang inyong pag-view sa mga video mga bay. Dako kay tabang nahimo jung duga na piga jud. So salamat kaayo sa tanan jud nga pinaagi sa inyong pag-view sa akong mga video labaw sa tanan ug di niyo i-skip. Dako kay tabang mga bay sa akong mga needs din higit sa Pilipinas. Oh, kamo jud gabuhi nako og sa akong mga bahandi mong salamat jud kayo gikan gyud ninyo ang kuan ang tanan nga duga sa YouTube nako inyo ha gid na tanan sa Facebook sub daghan jud kayo salamat bisan pa man na mga pagsulay nato sa atong Facebook page no nga naglibog na gyud taon mo nalilito na nahihilo na kayo sa page natin sa FB pero nandyan pa rin kayo. Maraming salamat talaga. Yung Facebook page ko pwede na yun i-monetize kasi 10,000 mahigit likes na. Thank you so much. Sana dumami pa tayo sa ating Facebook page. Pero yung iba kasi hindi sila mahilig mag-YouTube kaya sa Facebook lang sila nanonood. Yung iba naman doble ang panonood nila sa mga videos ko. Nood pa sila sa Facebook ko, nood pa sila sa YouTube ko. Sino dyan? Taas ang kamay, paa, kilikili. Kung sino nanonood. Alam mo ngit sa ito, Ginoo patabangin. Concentrate na kayo sa ka-vlogger na po. Hilumon nga yung vloggeran niyo. Hilumon man ang kusog mukaon day. Wala kayo mo sa akong ikan dito sa kuya. Mga plato na ko dito. Yung ani dito ay. Kaldiro pa mga itong uban. Kaya ha. Kaya naging gagana kayo hugasan. Then mo ito mga baywa. Diyo ko katulog taman alas 2. Alas 2:30 mga alas 3 na gito nga tulog ko. Karon na bulabog na po pagkaabot. Alas 4. Alas 4:15 na bulabog na po mi kay. Di ito, usa na kaulos pinangita akong uyab nga pura sa yawi. Yawi sakit. Wala, bungkag na niya tanan. Lalis na mi. Murag iring-iro. Kadlaon na ko. Hindi pa bulabog ang mga bata. Kaya asa ninyo pamutang ang yawi. Nabungkag na tanan. Yung mga kabinet, mga gani kani akong mga butangan mga lalang mananap sa mga panglawas. Wala, nabungkag na. Ana. Labad na kayong ulo kay 4 na kapin niya. Dapat ba alas 3 deliver na ang mga snack kaya late na to. Late na. Kaya alas 3 na may manggawas, na may manulod sa diri alas 3 kadlawon diri sa mga kumpanya kay di ama may sa MIPSA nagpwesto sa mga kumpanya. Mako ang tabo mga bayo.
Sige na, kuan, pamalikas itong usang tao. Ay, yaw-yaw po ko eh. Di lagi si panawin ng mga yawa. Lagi kayo mo samot, gitaan ni Ron, anak ko. Hindi na siya pamalikas, asa na bitang nawi. Gabi daw, ahaan niya paglak sa git. Ay, paglak niya sa git gabi nagkuan ka ng, nagduwa-duwa, naging siya glak ti Irene. Kay, wa siya kita sa yawi. Di ba, open naman pa yung kandado diha. Oh, Iya gabi pa, ilak na niya, nagduwa-duwa daw siya. Kaya wa siya kita sa yawi. Mo nang to sign na unta to, dapat nag-ingon siya na ako gabi. Kaya na antay sign to. Nga dapat i-prepare, ay, ano sa iklaro sa ang yawi. Ito. Mucho. Naduha na gid siya. Duwa-duwa na siya. Kay Mga bag, bungkag na tanan anak. Lo daw siya rin, putulong-tulay yung vlogger ni Ron. Di ama mistindahan ni Ate Irene kod mga bay. Di nagtupad mi din niya sa kuwang. Muang tambayanan. Ano pala, sige, putol ang tulay. Okay ra na, negosyo, punit piso. Sige, mga unta. Sige. I-post sa imong vlog ti Irene, kay wa naman kaari. di ba ko kay bang post ana ron. Time sa ako sa i-post ang vlog ni Ate Irene na kay. I-post. Ay ako i-post pud na ako, oy, buing ni. 0956. Hala. Saan ka pag-post? Wa man i-post imo. Ha? Why post? Diretso save.